Nakaangkon og daghang sama dinunggaban ang tulo ka mga lalaking nakautan sa sitio Bago, Barangay Cogon sa lungsod sa Compostela. Samtang gikonfirmar sa PNP Crime Laboratory nga iya sa usa ka lalaki ang ulo nga nakubkuban usab sa maong grave site. Ani ang report. Sa autopsy result sa PNP Crime Laboratory, nasuta nga dunay daghang dinugaban sa liug ug lawas ang mga lalaking nakautan didto sa sitio Bago, Barangay Cogon, lungsod sa Compostela. Samtang ang usa ka ulo nga nakubkuban wa kunitat sa ug nasuta nga iya sa usa ka lalaki. Posibleng anaa sa kapin 72 oras nga gilubong ang mga biktima kansang lawas ana sa advanced state of decomposition. Mas significant doon is that all three of them are in the same level of decomposition, indicating that it is possible na itong tatlo na to were possibly killed and buried there at the same time. At a single point in time lang. Gawa sa lawas ni Elmer Inanuria nga nag-claim na sa mga tagtungod nagpabiling wa mailhi ang tulo. Gikuhaan na sila og mga DNA specimen nga gamiton o galing adunay tagtungod nga mo claim sa ilang mga lawas. Gilubong na ang mga lawas apan mamahimo ra og katon kon mapamatud ang adunay pamilya nga mokuha. Samtang dunay mga patik ang lawas sa mga biktima nga dakong matabang sa pamilya sa pag-ila kanila. Yung dalawa sa kanila may tato. So kung meron diyang may nawawala na relatives, I would also like to make this appeal na rin. So to come to our office and bring pictures of your missing loved ones. Preferably yung may picture nakita yung tato nila. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.